Kung ang imong anak nga nag-eskwela niya nangandoy nga muluwas sa Pilipinas tungod aning dako kayong korupsyon, unya dili pa siya ka-graduate, tulo pa lang katuig sa college, ilansang na sa cross, unsa may tawag nimo ana? Kadaugan o kapildihan? Hoy tubag, wa katiwas og eskwela pero daning kamot kita sa eskwela kay inikalampos na niya, mudagan siya pagka presidente sa Pilipinas, niya iyang usbon ang dagan sa atong nasod. Niya wa kahuman tulo ra ka tuig pag eskwela gilansang sa cross og namatay, moingon kang natuman gyud ang pangandoy sa kong anak. Mana ka? Mga naong ninyo ga kusmodern man. Tubaga lang ba og kamulay pa-analyson? Kapildihan ang sagot taon. Wa katiwas mong eskwela. Si Kristo mianhis kalibutan, matud pa diri sa atong ebanghelyo, for God so loved the world that He gave us His only Son. Ang tumong niya dili pagsilot kung dili sa pagluwas. Pero unsa man pagkaunsaa nga gipatay manoon siya, tulo pa lang katuig pagsugod niyag sangyaw, gilansang man sa cross, namatay man 33 sang edad. Nakaluwas ba siya o na failure or na pakya siya sa pagluwas? Nakaluwas o napakyas? Giyon sa man pagluwas nga namatay manon siya. Mao na inyong pamalandungan. Mao na misteryoso gid ning pamaagis Ginoo mga igsoon, di gyud pareha sa ato. Kita manggod og gusto tang muluwas, kinahanglan ang muluwas buhi. Lisod kayo pagluwas sa usa ka tawong patay. Nya muluwas siya sa mga buhi, nya siya patay. Nang dili na pwede. Pero kung ari kas Ginoo, lahi manggod ang iyang meaning sa kaluwasan, lahi sad ang iyang meaning sa kinabuhi. Ang kinabuhi para sa Ginoo mao ang pagkawalay sala. Ang tinuod nga kapildihan sa kinabuhi mao ang pagpakasala. Gilingay mong tupad ing naa karoy sa pildi na ka, napildi ka. Ug ang tinuod nga kamatayon mao gyud ang sala. Mao nay tinuod nga kamatayon. Nya dili gani ka makasa, buhi ka. Mao na siya. Ang ato rong mga government leaders na isala wa. Niya maningkamot sila pagluwas sa Pilipinas. Impas. Di sila makaluwas. Labi na ginang sala sa korupsyon, pamakak, bisag unsaon pagpangambisyon na usbon ang Pilipinas, di ginamausab. Karon ang Amerika naningkamot nga maluwas niya ang kalibutan pinaagis pagdakop atong presidente sa Venezuela kay dako kuno tong payuhot og drugas sa kalibutan. Nya nay nakatoy katumanan nga maluwas ang kalibutan or ang Amerika pinaagi aning pag-aristo sa presidente sa Venezuela. Kung ang ni-aristo nga mao ang Amerika, ang presidente sa Amerika mo'y nagsugo, way sala. O kining ilang pagbuhat ani, way sala, aluwas. Pero utro sad silang mga makasasala, tiwas. O na,
ang buhaton gyud nato una kung gusto tang muluwas, limpyuhi gyud ang imong kaugalingon sa sala. Dili makaluwas ang usa ka makasasala sa laing makasasala. Muna si Kristo nga nianhi way sala. Limpyo siya. O kay limpyo man, iyatang naluwas. O aron ma-maintain ang kalimpyo ni Jesus, iyang gidawat ang kasakit. Kay kani manggong sala mga igsoon, bunga gid ni 99% ang sala bunga sa paglikay nato sa kasakit. Mulikay na gitas kasakit, kana bang imo na bang paningkamutan nga wa kay kasakit, anha jud ka diha makasa. Nge, lingian sa imong tupad, ingna wa ka sakiti anang imong naong. Ingna ba, ingna wa ka sakiti anang imong naong. Basta gapunay kaglikay sa kasakit nimo sa imong naong. Mao nang imong kuluran imong buhok, imong kiskison imong kilay kay gisakitan kang katanaw, imong papuwa-puwahon ang imong naong nga luspad, imong papution ang imong naong nga lagom kay gisakitan kang katanaw, mulikay jud ka na. Imong pintal-pintalan, imong ngabil og puwa kay di ka ganahan magtanaw. Mga inana ba? Basig makasa na ka. Tungod ana. Nya karon sa naong pa lang na nimo. Nung sunod, kaantos ka kanang naong sa imong kuyog ron. Unahan naglingi imong tupad, kaantos ka sa naong ana. Katong kuyog nimo sa balay karon, kaantos kas naong ato. Kanang kuyog ni Budes opisina. Kanang imong kuyog diha sa pagpangalagad sa naso diha sa politika. Ang kuyog nako dinhi sa kumbento. Ang ako mga kuyog nga mga pari nga nag-alagad sa Archdiocese sa Sugbo, makaantos ka ako sa ilang mga naong sad. Ana. Nyag makaantos ta, congratulations, wa kay sa. Pero magpunay na gani kag reklamo, patay ka diha. Mao na diri sa atong unang pagbasa, nireklamo ang mga Israelita ngadto sa Ginoo, ngadto ni Moises, kay di na sila ganahan mo antos didto sa disyerto. Nya sa ilang pagreklamo, unsa may hitabo, nang nungha ang mga bitin o gipamaak sila, nangamatay kay nagreklamo man. Lingay mong tupad ingna din agid ta mo reklamo. Ay nagyog reklamo kay mutungha ang bitin. Ang bitin nanungha. Mautong sa dihang gipamaak na sila sa bitin, ani dool na sad sila ni Moises. Moises, kaluy itaw tabangi mi. Ingon des Moises, ay lagi mo og kuan, ay mo reklamo. Ang gipahimos Ginoo ang cross, nya gibutang agbitin. Ang cross na ay bitin, so ang nakapatay nila mo gibutang sa cross nga imahin katong bitin nga bronze or tumbaga. Unya ang mutan-aw sa cross og sa bitin dili mamatay. Unsay pasabot ana? Ang mudawat sa ilang pag-antos, kay kanang cross, simbolo na sa pag-antos, ang mudawat sa pag-antos, og dili na mahadlok sa bitin, pasabot di mahadlok sa mamatay, kay ang bitin may nahimong simbolos kamatayon, maluwas. Ato pa di ay, kung mo antos ta, niya anda magpakamatay, aluwas. Mo na'y usas mga lungtad, ana. Kinsang asawaha dinhi ang anda mo antos og magpakamatay para sa bana, ta sa kamot. Sige, adi mo maluwas. Magsige magini mo reklamo sa inyong bana. Nya di sa mo anda magpakamatay. Tutukin na inyong bana, na mao gini mo patay na ako.
Akin sa mga banaha sa dinhi sugod karon, andam gyud mo moantos og magpakamatay para sa inyong asawa tas kamot. Luwas mo, luwas. Na iniisa duha ka buok, luwas mo. Kinsa ninyo dinhing mga parishioner nga andam moantos og magpakamatay para sa parish priest, taas ang kamot. Unsa may inyong buhaton? Osos tanawa. Luwas mo anoy. Luwas ka mo. Antos mo, palit og slat, na luwas mo. Oy, karon ikaduharong adlaw sa nobinaryo sa Pista Senior sa atong Archdiocese dito sa Basilica. Nakasimba na mo? Pwede ra gid mo dili manimba dito kay duna ta dinhi say nobina og Pista Senior sa atong parokya. Magsugod ta karong January 22 adlawng Huwebes nya magpista ta dinhi inig January 31. Gusto mo magsinulog ta? Mga naong ninyo gisayunan lamos gasto anada nya anda mo gasto. Oy, nagmeeting na may gabi sa PYCC o sa atong PPC o sa PFC nya nakadesisyon na ta nga magsinulog ta. Nya aron maaligre himuon natong gamay nga kompetisyon. So do na tay siyam kakabahin dinhi, kabahin 1 ngadto 9, kada kabahin mohimo og ilang sinulog contingent. Magtinabangay sila. So siyam ka contestants ang atong gi-expect. Nya doon na tayo magasto gid ani. Kay sa ato pa lang subsidy nila mohatag na tag 15,000 para na sila initial nga magamit-gamit. Pero kuwang gud kay nastanan. Nya ang ato sang premyo murag magpila toy first ato. Murag 70,000 man siguro to. 70, 60, 50. No? First, second, third. Nya ang atong sige na consolation 20. So aron maaligre among gi-budget da sa tanang mga sounds pa, mga uban pang mga expenses moabot gyud mga gamay ra noon 1 million ra ang atong magastong 1 million. So mo na aron ta maaligre pun-an nato atong slot, tulo man ni kabuok. Butangan nato special slot ra ni kay gikan ra ni karon hangtod sa January 31. Iguman ana maabot nato ning number ani nga slot o dili. Wa tay mahimo. So para ra ni karong hangtod January 31. Ang tema day nato sa atong sinulog karon dinhi sa atong parokya, Pit Senior, selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom. Atong isangyaw ang paglaom nga mosayaw ta ni Santo Niño bisan pa man og dunay mga trahedyang nahitabo nato, linog ug kadtong baha. Na kung mosayaw lang ta para ni Santo Niño, mga liya taniya og magpuyo sa iyang kinabuhi gitudlo nato, mugawas gyud ang bag-ong paglaom. Sama sad sa gipaakag mga bitin, nga kung mutan-aw lang sila sa cross nga mao ang presensya sa nag-antos nga Ginoo, maayo gyud sila. Mo na ang ato sangan sa atong slot, mao ra sad ang atong tema. Angan sa slot niya ang abbreviation kay PSSPP. PSSPP. Anaw lang din ito pag-pronounce. Pit Senior, selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom. PSSPP. Tag 100 yapon. And the slot starts now. Now na. So,
ikaw sugod na tag report pilay halin ha. Nya akong gihangyo kay 10,000 man ni ka slots, tag 100 pesos, 10,000. Nya ang lumulupyo sa Compostela 60,000 man ta, more or less. Bisag makakuha lang ta ana og mga 10,000 tingali, no? Nya unsa mo na pagkuha, tanan nga mga chapel leaders, mga gikan sa kabahin, kay kamo man sad mo i-representante nga mo contest. Hangyua ang tanang pamilya sa inyo nga mopalit og slot, bisag usa lang ka slot gikan karon hangtod sa January 31. Nya kamo sang mga online parishioners, punin ninyo ang inyong sakripisyo. Sa tulo ka slots nga Grace, PSSP o BPR, puni aning PSS PP. Ana. Usa lang ka slot gikan karon hangtod sa January 31. Makuha na natong 10,000. Gaan ra kay nastanan. No? Gaan ra gyud kaayo. Sige. Saman? Ana o ana? Ana? Ana ha? Nya manayaw mo. Oh, aritas luyo, pating dakuha sa atong lugar luyo. Bisan pag sad-sad patadiha hangtod mga bali ang tuhod. Mao ni usas ato mga grasya dinhing gihatag sa Ginoo kay dako ning yuta sa luyo nya nalimpyo na nato gani ang mga 4,000 ka tawo atong concert sa Sweet Notes gilamoy ra diri sa luyo wa ra ka kuan nakatag-katag ra. So bisan pag pila ka buok mo tan-aw aning atong sinulog ay hotdon ta na diyan puno ng luyo sa atong sinulog puhon nya manayaw tang tanan kuyog tas mga kuan di ra basta ko kamao mo sayaw pero manayaw ta ha. So sa toy atong bag-ong slot ikaupat nga special Kotobras January 31 PSS PP nya matud pas atong tubag sa Salmo ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Mga igsoon, kutob sa mga tao nga mo aktibo sa simbahan ug mo sakripisyo sa iyang isig katao og mga lagad do nagay makabot nga kaayuhan. Kutob sa mosupak sa Ginoo ug mga lagad sa ilang kaugalingon maghinakog do nagay makabot nga kadautan. Muna karon sa ato mga politicians, kasagaran Dios mga buangon karon nagkalitsi-litsi o nagkayawa-yawa ng ilang kinabuhi. Ambot og tawgon baka nato nagmirisi. Pulos sa mga makita gid nato ay ilang mga naong ang ilang mga decisions karon murag bunga gis karatol pero kutob sa mga politicians nato nga nagantos gidaog-daog gikan sa kinatasan hangtod sa kinaubsan makita man nato sa palibot relax gyud og mga naong unya kanunay nagbuhat og kaayuhan para sa katilingban. Mao na iampo nato nga ang mga tarong nga politicians nga andam mo antos andam mo buhis sa ilang kinabuhi para sa nasod mauntay ituboy og matuboy sa pangagamhanan sa sunod nga eleksyon. Og kining mga buangon nga mga politicians nga nagsigilag pangawat naghimo na sa bag-ong budget 2026 purti na sang dakuas gi-budget para sa mga ayuda naot untang mga wagtang na silang tanan ug unsaon man pagwagtang ang Ginoo nalay mag-igo unsaon pagwagtang nila di sila angayan nga ibutang sa pangagamhanan kay ilang gilusno ang atong paglaom gilusno nila ang kinabuhi sa atong mga batanon maglisod nag-eskwela nibaha pagyud ang drugas. Ako sige lang kog kadawat og text pader iampo diri sa amo na malik na ang drugas ngano man sa inyo ha na tuan na lingi lang mo des kilid mao na iampo ni nato nga ang
selebrasyon karon sa Nazareno nga naghandom sa pag-antos o kamatayon ni Kristo nga nakaluwas nato gikan sa sala, muipikto unta sa kinabuhi sa atong mga katawhan, labi na leaders. O ang ato sang pag-celebrate niining Santo Niño, ang balaang bata nga nag-auhag nato sa paglimpyo nato gihapon sa sala, aron malimpyo ang atong kasing-kasing mahimong sama sa gagmayng bata, muipikto sad sa atong kasing-kasing.